Sa yuta kita nakatagamtam sa mga gasa sa kahitasan. Nagkalain-laing sibilisasyon ug henerasyon ng milabay ug napatik na sa atong handumanan nga ang kayutaan nahimong dakong tabang sa pag-uswag sa katawhan. Alang sa kadaghanan, ang yuta dili lamang tinubdan ning mga grasya, kundi nahimo ning simbolo sa kailhanan ta. Susama sa uban pang hinimos sa makagagahom, kining yuta gipiyal para amumahon, palabuon ug panalipdan ta. Apan sa mga takna nga wala damha, daw ang tanan gibawi niya. Alang kanato nga hugot ang pagtuo, kabalo kita nga siya ang gugma. Siya ang kahayag ug siya ang kinabuhi. Sa mga nahugnong kasing-kasing, siya mosidlak sulod sa atua, nga bisan paman sa kasakit, kita mopaabot sa atong paghigugma. Dili ta muundang, dili ta malisang, dili man nato matag-an ang unahan, sigurado man sab kita sa atong gisandigan. Bangon ug padayon, Kumbati Sugboanon.